Sa ngalan sa mahanong sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Makaigsunan ko na ni Kristo, nining santos nga misa atong ipadayag nato sa Dios ang atong mga personal nga mga katuyuan uban usab sa atong mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunan. Ilabi na kanila nga nagpaampo kanato o kanila nga nanginahanglan kaayo sa atong mga pag-ampo. Kanila nga mga masakiton nga unta lig-unon kanunay ilang pagsalig ug pagtuo sa Dios. Ug aron mahimo kitang andam mga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kaluoy kami, Ginoo, kay Nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluy-an na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, sudo nga maluluyon ang gugma sa imong lungsod. Aron sila nga nagsakit sa ilang lawas, pinagi sa mga balansayon sa kwarisma. Maligon sa ilang kalag, pinagi ning maayong buhat. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hunas. Ang Ginoo mingon kang Hunas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninibe ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Hunas sa Ninibe. Ang Ninibe dako kaayong syudad ug nagkinahanglag tulo ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Hunas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw pagbaktas miingon siya, laglagon ang Ninibe. Tapos sa 40 ka adlaw ang tanang mulupyo sa Ninibe mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita ni ini sa hari sa Ninibe, mitindog siya gikan sa iyang trono, unya gihukas niya iyang besti, nagsulob siyag sako ug milingkod sa abo, ug nagpadala siyag pahibalo ngadto sa mulupyo sa Ninibe. Siya miingon, ako ang akong mga opisyal, nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon o pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglang kasing-kasing magampo sa Dios
ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Bisan pag mausab ang laraw sa Dios, ug dili na siya masuko kanato, ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa na usab ang laraw sa Dios, ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayo. Ang may nulsulon o mapausanon nga kasing-kasing o Diyos. Dili nimo tamayon. Kaluy ako Dios, diya sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang may nulsulon o mapausanon nga kasing-kasing o Diyos. Dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaha dinhi kanako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, pag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ug ayaw ko hagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang may nulsulon o mapausanon nga kasing-kasing o Diyos. Dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako halad, nga sinunog dili ikaw mo dawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Ug usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon, ug mapaubsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios, dili nimo tamayon. Balik mo ka na ko sa tibok ninyong kasing-kasing. Kay malumo ako ug maluluyngon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himulayan ikaw, O Ginoo.
Samtang nagpunsisok ang mga tao, libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan nining panahuna, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mao'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Nineve. Ang anak sa tao, usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao nining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa bagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahuna. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan, aron lang pagpamati sa makinadmanong mga pulong ug pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo. Kay naghinulsol man silang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas, ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa kahigayon ni ana, dihay kusog nga ulan, ug nakamugna kini og baha. Gibahaan ang mga balay. Dihay usa ka tawo nga nagpabilin lamang siyang balay. Kay lagi nagaingon siya, salig lang kos Ginoo, luwason kos Ginoo. Miabot na ang baha sa ilahang bintana. Nangambo lamang siya sa bintana. Miagi ang usa ka batanon sakay sa usa ka dakong bus sa kawayan. Giagne siya, ambak na diha. Sakay tanining kawayan aron maluwas ta. Apan ang tao miingon, okay ra ko, luwason ra ko sa Ginoo, salig ra ko sa Ginoo. Miabot ang pipila ka oras, ang baha miabot na silang atop, ug mikatkat siya dito sa atop. Miagi ang usa ka rescuer sakay sa rubber boat. Giingnan siya sa mga rescuers, naog na din ha. Adto na ta sa luwas nga lugar. Ang tao miingon, okay ra ko, luwason ra ko sa Ginoo, salig ko sa iyang milagro. Miabot ang pipila ka oras, nawala na iyang balay, mikatkat na lamang siya sa tangkis tubig. Labaw siyang atop. Miagi ang helicopter nga mo'y gipadala para mo rescue sa mga tao, nakit-an siya. O giingnan, kat-kat ta sa hagdan, kay mga doon na ta sa luwas nga lugar. O mingon siya, okay ra ko, luwason ra ko sa Ginoo, salig ko sa milagros Ginoo. Human sa pipila ka oras, gibanla siya ug namatay. Dito hukmanan, reklamo siya sa Ginoo. Mingon siya, ingon ka Ginoo, salig lang, niya maluwas mi. Wa man lagi ko nimo luwasa, nga sigog sangpit nimo. Giingnan siya sa Ginoo, ikaw pagagahi lang kayo nimong ulo. Nagpadala na kog tulo kahigayon para luwason ka. Wa jud ka patuo, munang namatay ka. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, usahay sa atong kinabuhi, dili ta makamatngon, maka-acknowledge sa mga ordinaryong hitabo sa atong kinabuhi. Nga mauna kini ang milagro nga nahitabo nato. Unang milagro nga nahitabo nato matag adlaw, mao nga nakamata pa ta. Giisip ba na ninyong milagro? Dakong milagro nga nakamata pa ta. Gasa sa Dios ang kinabuhi.
Pero uban nato o daghan nato malimot sa pagpasalamat sa dakong milagro nga gihatag sa Dios. Dili mahinumdum sa pagpasalamat. Dili man gani makahalad og pipila ka pulong pagpasalamat sa Dios. Bisan man lang pagpanguros, di na mahinumdum. Nga man, ordinaryong panghitabo sa kinabuhi. Tulog, mata, kaon, katulog, bata, kaon, katulog. Ordinaryo. Apan, usa kadakong milagro kini nga panghitabo nato batag adlaw nga makamatapata. Usahay o sa makadakong higayon, dili nato ni malinggatan nga numan, ordinaryong hitabo lamang ni. Ang Ginoo mugamit sa mga ordinaryong hitabo sa atong kinabuhi alang sa atong padayon nga panaw. Nga usahay sa makadang higayon, dili na nato malinggatan nga lihok og buhat kini sa Dios. Uban kanato. Makaigsunan ko ni Kristo, karon ining panahon sa Kwaresma, usa sa mga tawag ug maoy hagit kanato nining atong mga pagbasa karon, a call to repentance. Tawag sa paghinulsol. Unsa pa may atong gipaabot. Ugma, sunod tuig na lang, sunod buwan, o may kaunya na lang ikatiguang nako, una pa ko mubalik sa Ginoo. Basin bayag di na tamaabtan og ugma, di na tamaabtan sunod tuig, ug samot nang di na tamaabtan katiguang pa. Matag higayon sa atong kinabuhi, kahigayunan sa atong pagpakita, sa atong paghinulsol o atong pagbalik ngadto kaniya. A call to repentance. Gitawag kita sa paghinulsol sa atong makalapasan o pagbalik ngadto sa Dios. Mao kini ang atong madungog diha sa atong una nga pagbasa nga diin si propeta Jonas gisugo sa Dios pag-adto sa Nineveh. Kaya ang Nineveh, ang katawhan ni ini nagpuyo diha sa kamaot sa kinabuhi. O si propeta Jonas may gitagaan sa misyon, adtua ang katawhan sa Nineveh, isangyaw ang pulong sa Dios. Og ingna sila, laglagon ang Nineveh tapos sa 40 kaadlaw. Si propeta Jonas, tungod siyang kahadlok ug tungod sa iyahang wala pagkahimuot, nisulay siya pag-ikyas. Wala siya mosakay og barko paingon sa Nineveh. Misakay siya barko paingon sa laing lugar. Apan ang Dios nga mao'y nagpadala kaniya, nangita og paagi. Muna nga si propeta Jonas gitambog sa dagat, gilamoy sa isda, o gibugwak ngadto sa baybayon sa Nineveh. Bisan kontra gusto ni Jonas, apan wala siya mahimo sa plano sa Dios. Nagwali si propeta Jonas, ubaw kini ang iyang giwali ngadto sa katawhan sa Nineveh nga kinahanglan magbag-o sa kinabuhi, maghinulsol ug mobalik sa Ginoo. Kay giingnan niya mga tao, laglagon ang Nineveh tapos sa 40 kaadlaw. Ang mga tao nga nakabati sa pulong sa Dios, sa kaseryoso sa mensahe ni ini, naghinulsol, nagbasol, nagbago silang kinabuhi. Ug wala malaglag ang katawhan sa Nineveh. Makaigsunan ko na ni Kristo, matag-adlaw sa itong kinabuhi is a call to repentance. Mamati kita sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios maghatag kanato og kinabuhi. Kinabuhi nga dili kalibutanon, kinabuhi nga langitnon. Ang ato ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, maghatag kanato kasiguruan sa kinabuhi sa langit. Unsa pa may atong ipaabot, milagro,
Ang milagro na hitabo na matag adlaw sa tong kinabuhi. Ang lihok sa Dios anaa uban kanato kanunay matag adlaw. Atong pamalandungan ang matagtak na sa tong kinabuhi pagpadayag sa gugma sa Dios ug ginautunta makapamalandong kita ang Dios nagauban kanato. Repent matud pa diha sa tong pagdawat ni adtong abog. Repent and believe in the gospel. Paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Mao kini ang mensahe nining panahon sa Kwaresma. Repentance, renewal sa atong kinabuhi. Nga kinahanglan maalay ang ato ang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. Maalay ang atong mga plano sa plano sa Dios. Ang may nungdanon, ablihon lamang nato atong kasing-kasing, itugyan nato atong kagalingon sa kabubuton sa Dios. Ug ang Dios magganti ka nato sa ganti nga makapahimuot ka nato. Ug mao kana ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga kaigsunan ko na ni Kristo, nining panaw nato, nining panahon sa Kwaresma, nining 40 kaadlaw nga kita nagapanaw aron mahimayaon kitang musugat sa iyang pagabanhaw. Magsugod kita sa paglili, pagtanaw sa tong kagalingon ug pagpangayog kapasayloan sa mga kalapasan ug pagpaningkamot pagpuyo. Kinabuhi uban kaniya, uban sa Dios. Manindog palihog. Mga pag-ampo sa katawhan, nakamatikod si Hunas nga dili siya makaikyas sa Ginoo. Diha sa pag-ampo modangop kita karon ngadto sa Dios ang Amahan ug pangayoon nato ang grasya sa pagbag-o sa atong kinabuhi ug sa lig-on nga pagtuo sa tawag ni Kristo sa paghinulsol. Moingon kita, Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, maghago sa pagdala sa Dios nung mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing magampo kita. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Nga kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa pagbag-o ug sa pagkabig sa kaugalingon, magampo kita. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Nga sama sa mga lungsuranon sa Nineve, atong biyaan ang atong mga daotang pagkinabuhi ug mubalik ngadto sa Dios, uban sa mapaubsanon ug mahinulsulong espiritu, magampo kita. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Ang mga masakiton, makakaplag o kasiguruan o gugmagikan sa mga nag-atiman kanila, magampo kita. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Nga ang mga nangamatay makakaplag o kalinaw o kalipay dito sa gingharian sa Dios, magampo kita. Amahan, tuloy kami sa matuod nga paghinulsol. Amahan sa tanang katawhan, imong gihatag kanamo ang timailhan ni Hunas nga maoy tilimadon sa pag-abot sa imong anak. Sa mga sukad-masukad, imong gimbutan ang iyang kabanhawan. Hiusaha kami, uban kaniya, hangtod sa hangtod. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daikon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay ikan sa imong kamang
gihatagom, nadawat na mo kining akong gihalan, ang panugdino nga abot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalakalang kalamo. Dayon ang Diyos, dayon ang Diyos, dayon ang Diyos hangtod sa Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain paghimayan sa ngalan, alang sa kasalanan sa tibok niya santos simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo, ug sama nga kinigihimo mo nga sakramento, sa ingon himo kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo, pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahom, puno ang langit o giuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag nini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini ninyong katanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya matinunan ubiingon, dawata kinig Panginom ka mga tanan gikan niini.
kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula-alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanihin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingalingan, matuman ang imong pagbuot, dinhi Sa'yo tamayon sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salao mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. kay imo man ginarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagigsunay. Peace be with you.
Cordero sa Diyos nga nangangawang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa santos nga bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Dios, wala kagayod mo hunong sa pagmatuto ka namo, pinagi simong mga sakramento, itugot nga ang kabusog nga ilang gihatag ka namo, maghatag unta ka namo sa kinabuhing dayon, kiniya mong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ng santos nga misa, dadan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.